Mateo Kapitulo 5. Kamo ang asin sa katawhan. Kunang asin kawad-an sa iyang kaparat. Unsaon pa man pagpabalik sa kaparat niini. Kini wala na'y kapuslanan, ug angay na lamang ilabay, unya tunub-tunuban sa mga tao. Kamo ang kahayag sa kalibutan. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod, dili gayud matago. Walay magdagkot og suga aron lamang isulod sa gantangan. Kundili, ibutang gayud kini sa tungtunganan aron maghatag og kahayag sa tanan nga naa sa balay. Busa, sa samang paagi, ipadanag ang inyong kahayag atubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug daygo nila ang inyong amahan nga atua sa langit.